Kada na sa Panabo City Health Office ang walk-in booster vaccination kontra COVID-19 alang sa nag-edad o 18 anyos pataas adtong Enero 11, 2022 sa DNSC Gym, Barangay New Visayas. Sa dato sa City Health Office, 3,137 na ka mga panabawan ang nakadawat og booster shot sukad atong Disyembre 2021. Ang booster dugang gihapon nato na nga protection no sa ato ang lawas aside sa katong gitawag nato na primary dose, katong first o second dose nga gihatag sa ato na bakuna batok sa COVID. Sa sinugdanan, 6 ka bulan ang gihatag sa interval time sa Department of Health bago makapa-booster shot gikan sa pagkumpleto sa original shot. Karon, gipaubos na sa DOH sa 3 ka bulan interval sa bakuna nga Sinovac, AstraZeneca, Pfizer o Moderna bago ma-administer ang booster shot. Samtang ang Janssen, 2 ka bulan lang pwede na modawat og booster shot. Alang sa estudyante nga si Britney, importante gayud ang magpa-booster shot. Iya sad gibutyag nga fully vaccinated na iyang pamilya pwera sa iyang pagumangkon nga minor de edad. Magpa-booster shot kung para mas safe. Karon na nagbalik na pod og taas ang kesa sa COVID, mas maayo na jud na magpa-booster shot para mas protected ka sa COVID and also mag-stay at home as much as possible gyapon kay dili kay nagpa-vaccine ka kay completely na jud ka safe jud ka. Aduna usab dugang mensahe si Egot alang sa mga wala pa nagpabakuna nga mga panabawans. Naraman jud na sa inyo ha kung gusto mo or dili man siya pinugos, pero mas maayo nang magpa-vaccine kay wala may mahitabo sa imo. As sa ako ang na-experience ang mga joint pain lang ana-ana, pero normal raman akay mo man ang mga one of the side effects sa vaccine. Karon sa ko ang ginabati, okay raman, kahantod karon. Alang sa buot magpa-booster shot, magdala lang og vaccination card, valid ID, QR code, kaugalingong ballpen og musunod sa health protocols. Alang sa schedule og venue sa resbakuna sa Panabo, bisita lang sa Facebook page sa City Government of Panabo og Panabo City Health Office. Kauban si Cameraman Eman Pan, Romel Cayas ug Eric Etis, kini si Michelle Hinteles alang sa Frontline News.